Okay, mayong buntag sa tanan. Okay, pakumusta ta sa usa-usa. Mayong buntag. Okay, sa dili pa ita magsugo bak ampot ta. Among lang inot o paloy nga Diyos nga nakigumaka namo. Daghang kayong salamat sa Diyos sa pagkatakanan mo. Ong mayo higayon nga makapaminaw sa pulong sa Diyos takaban sa mga brothers and sisters. Sa una kaming tanang kay makasasala nga nakatara sa imperno. Pero naluwas kami tapinagi sa bilirong dugo ni Yesu Kristo mga daghang kayong salamat sa Diyos. O iyong nga Kristyano nga nakadawa sa kaluwasan, takanan kami nga makinabuhi ta para sa Diyos o para sa mayong balita, sa mga palyog, tabang imi nga makadawa sa bagong kusok o kahom kaalam ta pinagi sa pakpaminaw sa imong pulong Ginoo. O para makapaminaw sa imong pulong pagayo, tapalyog hatagimi o mapaminaw sa mga panghuna-una aron nga makatutok kami sa imong pulong o kamaangwan namo ang kahulugan sa imong pulong Ginoo. O Ginoo, ilabi na among makita ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. Nanangwan namo nga tuula ang pakabalik ni Yesu Kristo. So sa dili pa ang imong pakabalik, kapalyog tabang iming nga makatukaw sa espiritu nga paagi aron nga mahanggan namo ang mga buhan nga angay namo buhaton aron nga makapahimot kami sa pangalan sa Dios. O palyog tabang iyang mga brothers and sisters nga makahiusa sa usa-usa ta pinagi sa guguma sa Dios. O Ginoo, gihapon nay dakang mga tawo nga dili ruwas. Dakhan nang mapunta sa imperno karon. Kung walay among sakripisyo, ta wala bisan kinsa nga makaamgo kung unsa man ang talan sa langit. So mga palyog, kami taa ang mga brothers sisters sa inyong instrumento para pakpambi sa mayong balita Ginoo. O para sa mga brothers sisters nga adunay kalisod o kalisdanan, tapalyog-tabangin sila nga mahupay o pinagi sa imong pulong Ginoo. O para sa mga brothers sisters nga wala nakapil diri, tapalyog-tabangin sila nga makakuyok kauban sa mga brothers sisters. O hinami nga ang balang espiritu kay makaubang kanamo gikan sa sinugtanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Yesu Kristo among giampo. Amen. Kasing ka ng mic. Open na. Yes. Okay, atong abol niyang Biblia. Unang Juan chapter 4. Unang Juan chapter 4 verse 3. Yeah. Tayo sa mga brothers sa kung walay Biblia, palyog o dato ng Biblia sunod. Okay, Unang Juan chapter 4. Unang Juan chapter 4 verse 3 hangtod sa 6. Gikan sa verse 4. Verse 4, 4, 5, 6. Okay, atong masahon. Mga anak, to iya kamo sa Dios o kamo nakadaog kanila, to kay siyang nga anak kaninyo, labi pang dako kay sa ana sa kalibutan. Sila iya sa kalibutan, busa, kinasulti nila ang iya sa kalibutan, ug ang kalibutan nakapatalingo kanila. Kita iya sa Dios, ang nakaila sa Dios, nakapatalingo kanato, ang dili iya sa Dios, dili na makapatalingo kanato, tungod nini, maila ta ang espiritu sa kamatuoran, ug ang espiritu sa kasaypanan. Okay, so, karon the main chapter kay Unang Juan, chapter 4, verse 4 to 6. Yeah. So, the title kay
Verse 4, siya nga ana sa kaninyo. Labi pang dako kay sa ana sa kalibutan. So, buhay pa sa bunini nga, siya, dini sa bersikulo, siya mao sa Kristo, sa diyang nalwasta, nakasullo si Jesus sa sulo na to. So, iyong nga Espiritu Santo, atong tunan ng kabanini. Okay, so anyway, miyaging Bible Academy time, akong gistoryan, naay dagieriya dito sa Israel karon, tamaw kinyang katumanan sa propesya sa Dios. Sumala sa Biblia, pagkahuman sa restoration of Israel, ki propesya sa Dios nga tanan ng mga Israelita kay mubalik sa ilang kawal yung yuta. Bisan pa og ang naso sa Israel kay nahimong kawas nun, gihapon dakang mga Israelita kay sa uban ng mga nasod. Pero karon nakatawag si Netanyahu, usa ka presidente sa Israel, nagtawag siya sa tanan ng mga Israelita para makabalik sa Israel, para pakiyeriya. So, lain nga mga nasod, dakang mga airport, dakang mga Hudyo kay makulat para makabalik sa Israel, para pakiyeriya. O sumala sa Biblia, kung mawala ang tanan ng mga hentil gikan sa Israel, magundang ang Diyos sa kalibutan. So gihapon sa Israel, sa lugar sa Gaza o West Bank, tapi sa Jerusalem, gihapon na yung Muslim temple. Tong kay mga Palestine, kay gihapon napuyo dito. Pero karon halos tanang dapi sa Gaza kay naguba. Kay plano sa Israel kay mogawas ang tanan ng mga Palestine gikan sa Jerusalem kay na Muslim temple. Kung mawal ang Muslim temple, magtuko sila sa ikatulok ka templo para ni Antichrist. Kipropesya sa Dios ang tanan. Yan, nakasugon na karon. So, nabati sa mga pasas karon, duwala ang pakabal ni Yesu Kristo. Bingon sa Kristo Matthew chapter 24, buagi ang langit o yuta. Hapin na humang karon. Kinanglan ta mag-wake up. We should wake up. We have no time to enjoy the world. We have no time to worry about my life. We have no time to evangelize. Kaya duula ang pakabal ni Yesu Kristo. Kung naktuka sa Biblia, tanawa ang Israel karon. Israel mao ang timetable of God. Pinay sa Israel, maangga na itong atong panahon kay katapsang panahon. We should wake up. Yeah, we should wake up. So I am exciting because duula ang pakabal ni Yesu Kristo. O ikadua, aduna kung ikabalak kang ano man, takhanang wala panaluwas. Andam na ang tanan, we should wake up. Tanawa ang Israel. Mao kinapasidan sa Dios. Yeah. So, amazingly, takang mga Hudyo kay nakabalik sa Israel karon para pagkiyeriya. Mao kinya propesya sa Dios. Suma sa Biblia niyang kung tanan na mga Israelita kay mobalik sa ilang kawalan yuta, mawala ang kalibutan. Mao kinya propesya ni Jesus. Hapin na human. Then what should we do now? Tanawa ang mga tao nga dili luwas. Kaliwa sa imong pamilya. Kaliwa sa mga imong relatives. Kaliwa sa mga imong silingan. Walay time nga maka-enjoy sa kalibutan karon. Amos chapter 4 verse 12, pag-andam sa pag-atubang sa imong Dios. Prepare to meet your God. Yes, we should be ready to meet our Lord. Andam ka na ba? Una, ang atong andamon ang atong kaluwasan. Examine your face. Sutaan ninyo ang inyong pagtuo. Kung wala pa sure ang imong kaluwasan, kinang nakamalwas paspas. Kay dula ang pakabal ni Jesus. Ikadua, kung tino nga naluwas ka, palyog luwason ang imong pamilya paspas. Kada adlaw, dali lang nga mawala ang bilino nga time. O gamita ang bilino nga time para pag-ampo, para sa mga losers, para paambi sa mayong balita.
Iyong nga pastor, kanaunta ko nga maksulti ka nimo nga, ano man, tinot kini. Yeah. Time is already done. Sa diyang gihimo ni Noe ang arka, gihatagan sa Diyos ang mga tao, gihatak sa Diyos ang time, 7 days na lang, 7 days. After 7 days, nakasirado ang Diyos sa pultahan sa arka. Sa manini, sirado ang Diyos sa pultahan sa kaluwasan karon. Hapin na human. Okay? So, ang pangitabo sa Israel karon kay dili aksidente mao kini ang katumanan sa propesya. Makita ninyo ang katumanan sa propesya sa Biblia karon. Pinay sa Israel. Yeah. Isaiah chapter 43 verse 10, nakaistorya ang Diyos nga kipili sa Diyos ang Israel para makaila, makasabot o makatuo sa Diyos, di ba? Yeah. To believe, to understand, to know who God is. So, Isaiah chapter 43 verse 10. Yeah. So, kinahanglan maktukaw. Okay, so karon topic pud ka importante to ingon Kristiyano. Sumala sa Biblia, mga anak. To dinhi sa bersikulo mga anak kay mga the Christian, di ba? Mga Christian nga naluwas. Mga anak, iya kamo sa Dios. Kamo nakadaw kanila tungod kay siya nga anak kaninyo. Kinsa siya? Yeah, si Jesus. Iyo nga Espiritu Santo, Holy Spirit. Siya nga anak kaninyo. Labi pang dako kaysa ana sa kalibutan. Unsa ka amazing? Ang Dios nga nakabuhat sa kalibutan kay ana sa imong kasing-kasing karon. Unsa ka importante? So, yung Holy Spirit. So, bisan asa, bisan kanusa, kinsay muuban nimo? Ang Espiritu Santo. Dili siya mugawas. Dili siya makagawas. Dili siya makagawas. So, bisan asa, bisan kanusa, muuban siya nimo. Mo tayo sa mga Kristiyano, walay Kristiyano nga mo nakainom basin, kung mag-inom ka, kinsay mo uban? Ang Diyos, dahil malipay ba siya? Mabala ka siya. Unsay mong gipangbuha karon? Dahil makasulti ko, Ginoo, just bahin sa balay. Kinahanglan ko buhato sa akong friends para pag-inom. Ginoo, mapahuway ka sa balay. Kung buubang ka nako, usa ka kapoy. Mapahuway ka sa balay. Kinahanglan ko buhato sa akong friends para pag-inom. Tayo busulti ang Dios kana ko nga, okay ra. Mapahuway ko diri. Baksulti ba ang Dios sa manini? Buuban siya bisan asa. Sumaw nga kabalo ng Dios nga kung sa mga imong gipangbuhat. Bisan pa nag-ingon sa raka, kabalo na ang Diyos nga kung sa mga imong gibuhat. Bisan pa, wala bisag kinsan ka makahibalo kung sa mga imong tinago ang kinabuhi, kabalo ng Diyos kay siya kay sulod nimo. To kay nakasulot si Jesus sa sulot sa imong kasing-kasing mao nga, bisan pa hilom ka karon, kabalo ang Diyos ang imong kasing-kasing. Nasa daman ninyo? So, mao kinya importante kay kung maangguan ninyo ang kabanini, imong kinabuhi kay mausop. Pero kung walay pag-ila, walay idea, kabayin sa Espiritu Santo nga nakasulod na sa imong kasing-kasing, anang panahon na makasayop ka, makabuha ka og sayop sa tubangan sa Dios. So, mao kinya importante. So, atong hunaw-naon. So, verse 4, 5, 6 ka importante. Atong hunaw-naon one by one. Okay, so verse 4 pausok. Mga anak, iya kamo sa Dios. Unsa bay po sa banini? Iya kamo sa Dios. Sa diyang nalwas ta, nabalin ta diya sa Ginoo. Gikan ni Adan o gikan sa
to kalibutan, sa wala pang kaluwasan, kitang tanan kay nagawas ni Jesus. Dili diya sa Ginoo, tagawas. Sa manini, akong drawing. Sa wala pang kaluwasan, ako kay dili diya sa Ginoo. Diba? Kaya sumala sa Biblia nga, diya kang Adan. Pero pinagi sa kamatayon ni Yesu Cristo, pinagi sa kaluwasan, akong posisyon kay nauso, gikan ni Adan, kang Kristo, ako kay nabalhin. So ako kay diya sa Ginoo. So mga sumala sa Biblia, dakang mga higayon nga nag-im ng Biblia nga sa Ginoo, diya sa Ginoo. Diya kang Kristo sa manini. So pinagi sa kaluwasan, di ba? Pinagi sa kaluwasan. So mga anak, iya kamo sa Dios. Atong hunaw ng kabanini, labaw pa, Ephesians chapter 2, verse 11. Verse 11 to 12, verse 11 to 13. Akong masound. Tungod nini, kinumdumi ninyo nga kaniadto kamo, nga mga hente sa unot, o kingalan kamo nga mga walay sa circumcision, niyatong kingalan nga sa circumcision diya sa unot nga gibuwas sa mga kamot, nga niyatong panahon na kamo nangimulak gikan kang Kristo, nahilayo kamo sa katinglingban sa Israel, ug mga tumuluong sa mga tugon sa saat, nga kamo mga walay pangnaom ug mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Verse 13, atong masahon, apan karon kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto nangilayo, kipahidul kamo tungod sa dugo ni Jesus. Yes. Sa una, sa wala pa ang kaluwasan, kamo nga kaniadto nang hilayo. Layo kita gikan kang Kristo, di ba? Pero pinay sa kaluwasan, kipahidul kamo tungod sa unsa? Tungod sa dugo ni Jesus. So mga sa wala pang kaluwasan, sama sa verse 12, nga niyatong panahon na, niyatong panahon kanun sa wala pang kaluwasan, before salvation. Before salvation, sa una, niyatong panahon na kamo nangimulak gikan kang Kristo. Bisan pa o nakasimba nako sa una, bisan pa nakampo nako, nakabasa nako sa Biblia, akong kahimtang kay nakapahamulak gikan kang Kristo, di ba? Nahilayo kamo sa katilingban sa Israel ug mga tumuluong sa mga tugon sa saat. Mga pulong sa Dios o ako kay wala na konektado. Mga kamo mga walay pangnaom. Sa wala pa kunaluwas, bisa pang nakasimba nako, walay pangnaom dito sa langit. So mga akong interesado kay kalibutanon kanunay. Bisa pang nakasimba ko sa church sa una, pero tungkol kay walay kaluwasan, akong interesado kay dili langit, dili sa kalibutan. Gihapon na ipakahakok kabay sa kalibutan. Walay pangnaom diya sa Ginoo, walay pangnaom diya kang Kristo, walay pangnaom diya sa iglesia, walay pangnaom diya sa langit. Mao kinakahimtang sa mga tawo nga dili ruwas. So ang mga Kristiyano, ang mga tawo nga dili ruwas kay dili pareho. Lahi, gikan sa kasing-kasing. Walay pangnaom. Ako po, naluwas ko August 7, 2002. Sa wala pa ko naluwas, bisan pa nakasimba ko uban sa akong mama, dili sa Life of the Mission, akong pangnaom kay diya sa kalibutan. Kay wala pa ko naluwas.
Nung kay nakasimba akong mama, mga nakasunod ko niya. Bisa pa wala ko naluwas. Kung nangutan na siya kanak ko, naluwas na ba ka? Nung kay, kung baksulti ko kanya nga, wala pa ko naluwas na yun, pasimbak tala siya nako para pakpamin sa Bible seminar, mga akong gitubak. Oo, naluwas na ko. Bisa pa wala ko naluwas. Kaya dili ko ka na nga mami na. Walay pangnaam tiya sa Biblia. Walay pangnaam sa iglesia. Akong pangnaam sa kalibutan. Kanay akong gihunaw na nga. Unsaw na ko pakatatong nga tao sunod. Unsay mahayong kinawi dining kalibutan. Unsa akong buhaton para paktikom sa salapi. Mao kini akong pangnaam sa una. Pero pakam sa kaluwasan, unsa man ang pangnaam sa Christian. Unsa na ko paka-evangelize. Unsa na ko pakabaya sa grasya sa Dios. How can I die for gospel? Mao kini pangnaam sa Kristiyano. Nabago ang pangnaam. Sa una, mao kini kahimtang sa sauna. Pero karon, apan karon, kinsay pangnaam nako? Si Kristo. Sa una, sa wala pa ko naluwas, sa wala pa ta naluwas, atong pangnaam kay diri sa kalibutan. Pero pakam sa kaluwasan, atong pangnaam kay diya kang Kristo. Sakto ba? Yes. Before, after kay lahi. Diba? Before, after lahi. O, di sa Beskulo, verse 13 pag-usop, atong basang pag-usop, 3:1, apan karon kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto nangilayo, kipahidol kamo tungo sa dugo ni Kristo. Yes, makita ninyo ang dalan sa kaluwasan, di ba? Unsa na to pakaluwas? Pinagi sa buhat sa tao, pinagi sa dugo ni Jesus. Pinagi sa dugo ni Jesus. Dili pinagi sa religious activities, kundi pinagi sa kamatayan ni Jesus. Kay Roma chapter 6 verse 23, ang bayad sa salakay, kamatayon. Ang lasong ano man dili ko makato sa langit kay tungo sa sala, di ba? Isa chapter 59 verse 2, ang inyong mga kasalanan nakapahamula kaninyo ug sa inyong Dios. Gikan sa Dios. Tungo sa sala, nakapalayo gikan sa Dios, di ba? Problema kay sala. Ang lasong ano man dili ko makato sa langit kay sala. So mga Lucas chapter 1 verse 77, ang kalwa sa mawang usa, kapasalyawan sa mga sala. Para pagpasalyo sa sala, unsa man ang kinahanglan, akong buhat pagampo og dugo ni Jesus. Dugo ni Jesus kay para sa sala kay kamatayon. Hebreanong kapitulo 9:22, kung walay pagpaga sa dugo, walay kapasalyuan. So pinagi sa dugo, dugo ni Kristo, dugo ni Kristo. Key point kay dugo. So main content to sa Biblia kay unsa man? Dugo ni Jesus. Yeah. So usa ka Kristiyano kay nakaistorya sa una, kung maglaba ka sa Biblia, kung manglaba, dahil dugo. Kung manglaba ka, gikan sa Biblia, buwagula ang dugo. Sa ilabi na sa daang tugon, dugo sa mga hayop. Anino, di ba? Sa bagong tugon, dugo ni Jesus. Bingon siya nga, kung manglaba ka, bugula ang dugo sa hayop gikan sa daang tugon, bugula ang dugo ni Jesus gikan sa bagong tugon. Tinoo. Dugo lamang. Dili sa pantay sa dili sa uhas sa kasuguan. Takang mga relihiyon, unsa man ang common nga butang nila? Nakinahanglan sila sa buhat sa tao, di ba? Buhat sa tao. Tumanon ang balaot, kayon maluwas ka, mao kini ang ilang teaching. So mao kini ang sayo. So dili pinay sa buhat sa tao, dili pinay sa panikamo sa tao, dili pinay sa buhat sa kasuguan, kundi pinagi sa dugo ni Jesus Kristo lamang mapasalyo ang atong mga sala. Yeah. Tayon, balik ta pag-usop, main chapter, unang Juan, chapter 4, pag-usop. Chapter 4, verse 4.
Tayo atong unang pag-usap ini. Okay. So karon topik kay dili lamang pinay sa karong adlaw kundi pinapipila ka time tangan tutunan kay one day ka dili paigo. Okay, verse 4. Mga anak, iya kamo sa Dios ug kamo nakadaog kanila. Unsa way pasabon ini? Kinsay makadaog sa temptation, kinsay makadaog sa pagtintal, kinsay makadaog sa pagsulay, kinsay makadaog sa kalisod, kinsay makadaog sa pagantos, kinsay makadaog sa kalisdanan. Kinsa? Tino nga Christian. Ang mga Kristiyano, pisapang na dakong pagantos, kalisdanan, kalisod, makadaog ang Christian. Mao kini ang gahom sa kaluwasan. Sa early church, sa diyang kisakop ang Israel sa Roma, daghang mga Hudyo kay nakada sa kaluwasan, so mga nakalutos ang mga nakalutos ang Roma sa mga Kristiyano, di ba? Daghang mga Kristiyano kay gimartir. Gikawon sila sa Leon, sa Colosseum, o gilansang daghang mga Kristiyano dito sa cross, o daghang mga Kristiyano nga nangamatay pinay sa pagsunog sa kalayo. Sumala sa kasasayan, sa diyang nangamatay ang mga Kristiyano niya itong panahon na, nakasuggest ang mga Roma sundalo. Saligwain ninyo si Jesus. Magtinay ka ni Jesus. Manglabay ka ni Jesus. Kayon among buhian ka. Deny Jesus, then you will be free. No need to die. Nakasuggest ang Roma sundalo sa tubang sa mga Kristiyano nga gilansang sa cross. Kabalo ba mo kung sa mga ilang kitubak? Nakadinay ba sila ni Jesus? Bitubak sila. How can I deny our Savior? Namatay si Jesus para kana kumaw nga bisan pang mamatay ko karon, walay problema. Patsun ko. Mao kay ilang tubak. Mao nga sumala sa kasasayan, kayo sa mga Roma sundalo ubang kay nakada sa kaluwasan kay na-surprise sila nga nangamatay sila bravely. Wala sila nangadulog kaban sa kamatayon ano man. Sigurado kayo sila nga makato sila sa langit. Wala sila nangadulog sa kamatayon. Yes. Sumanga din sa bersikulo, kamo nakadaog kanila. Ang mga Kristiyano lamang ang makadaog sa kamatayon. Sakto ba? Mga Kristiyano kay dili mangadulog sa kamatayon. Nangadulog pa mo sa kamatayon? Example, kung mamatay ka karon mo, anyway, kay na mga emotion, nay mga kaguol o babala ka, di ba? Ito kay basi makamingaw ko sa mga pamilya. Kung sa akong asawa, kung sa akong mga bata, makamingaw ko. Usay mahita po ang emotion, pero ang mga Christian kay dili mangadulog sa kamatayon. Kamatayon kay beginning of eternal life. Sa patinuot, ang mga Kristiyano kay nagahula sa kamatayon. Ano man, bakato ko sa langit. So mga dilita mga dulog sa kamatayon. Mao nga, kung kisa man ang dili mga dulog sa kamatayon, kay dili mga dulog sa mga kalisdanan. Bisa bang mamatay ko karon tungo sa kagutom, okay ra kay makato ko sa langit. Bisa pang mamatay ko tungo sa kasakit, okay ra ko kay makato ko sa langit. So mga, ang mga Kristiyano kay burak mga buwang. Bisan pag sakit siya, okay na ba siya? Ano man, naksimar siya kanunay? Bisan pag hapin na namatay. So, sa tubang sa mga tangwa dili ruwas, ang mga Kristiyano kay burak buwang. Ano man, nalipay siya, bisan pag kinanglan siya mamatay? Sa Korea, usa ka mamumuno kay nakadaw sa kaluwasan dito sa bilangguan. Siya kay iladong murderer, nga nakapatay sa daghang mga tao. Pinay sa God's grace, naay chance nga nakikita siya sa usa ka brother nga nakada sa kaluwasan. So nakabinalay siya
sa usa ka mamumuno sa bilangguan. Kay kanang brother kay official sa bilangguan. Siya kay ilado nga murderer, nakapatay sa dakang mga tao. Naka-istorya sila sa usa-usa. Kanang mamumuno, mingon siya nga, dili ko makato sa langit kay akong gipatay ang dakang mga tao. Pero, namatay ba siya para niya? Wala. Namatay ba si Jesus para niya? Wala. Namatay. So, naka-evangelize ang usa ka brother niya. Sa katapusan, namuha niya ang kaluwasan. Naluwas siya. Nakahilak siya. Tungkol sa pagpasalamat. O, labon na ang adlaw sa kamatayon kay iyang penalty kay death penalty. Karon dito sa Korea walay death penalty pero sa una na death penalty. Nakabon na ang adlaw nga mamatay siya. Pero wala siya nangadlo. Umingo siya. Yes, kinana ko mamatay kay akong gipatay ang dakang mga tao. Pero papasalamat ko sa Dios kay naluwas ko. Bisan pa ako kay hugaw nga makasasala, naluwas ko tungo sa grasya sa Dios. Tungo sa sala nako dinigin kalibutan kinana ko mamatay pero makatuko sa langit. Wala siya nangadlo. Kabalo baka sumala sa testimonyo sa official sa bilangguan, nakita mga mamuno, sa diyang nangamatay sila tungo sa death penalty, sumala sa testimonyo sa usa ka brother nga nakatrabaho dito nga, nangadalo kayo ang mga mamumuno. Ubang kay, nangingi sa ilang kawalingon. Ano matungo sa kahadulo? Bingon sila nga, dili ko ka na nga mamatay. Buyan ko. Bisan po, kipatan nilang dakang mga tao. Sa diyang ilang kipatay ang mga tao, wala siya nangadulok. Kaya nakahuna siya nga walay pakukom. Pero atubang sa kamatayon, to kaya ay espiritu o konsensya, kabalo na ang konsensya nga naipakukom pakam sa kamatayon. So sumala sa testimonyo sa usa ka opisyal nga nakatrabaho sa bilangguan, nakita niyang dakan mga tao nga nangadulok sa kamatayon. Wala pa anda. Dili sila makadaog sa kamatayon. Kaya kinahanglan sila hukuman dito sa imperno. Pero mga Kristiyano, lahi. Bisan pa kinahanglan ko mamatay karong gabi una, ang mga Kristiyano kay dili mga dulok sa kamatayon. Ang mga Kristiyano kay nakadaog na sa kamatayon. Kay dadawan na nato ang eternal life. Kung wala pa ka sure, paminang pa kayo balik-balik. Kay dula ang pakabal ni Jesus. Kamo nakadaog kanila. Do kay siya nga ana kaninyo. Yes. Tungod sa mani, siya nga ana kaninyo, si Jesus Kristo. Kiunsa niya pakasulo sa sulo nako? To iyo nga Espiritu Santo. So kung naluwas ta, nakasulot sa diyang nalwasta, nakasulong na ang Espiritu Santo. Mao kinyang saado sa Diyos. Gawa Kapitulo 2. Gawa Kapitulo 2, versículo 38. Okay. Acts chapter 2 verse 38. Okay, atong masahon sunituan, ug si Pedro miingon ta kanila, makinusok kamo o kamanagpapautismo ang tasatag sa kanino sa ngalan ni Jesus Kristo alang sa pagpasaylo sa mga sala o dawat kamo sa hatak sa Espiritu Santo. Yes. Makinusok kamo o naman napabautismo ang tasatag sa kaninyo sa alang ni Jesus Kristo alang sa pagpasalyo sa mga sala. O supakam sa kaluwasan, manatawag kamo sa hatak sa Espiritu Santo. Tumawag niya Espiritu Santo. Yeah. So, kinsay makadawa sa Espiritu Santo? Kung kinsa man ang magampo o kung kinsa man ang maluwas. Payog to ba ka? Kinsay makadawa sa Espiritu Santo? Kung kinsa man ang magampo, kung kinsa man ang maluwas.
Ya, 똑같은 말luas. Pero ubang kaduna sa mga pagsabot, kinang na bautismo para pagpanawas sa kapasayan sa mga sala. Sayo, ang inyong maibarang background, diya to panahon na kung kisa man ang naluwas kay nakapa-bautismo, nakapabunya. Kung kisa man naluwas kay nakapabunya, pero bisan pa walay pagpabunya, pero kung naluwas sila, baka tuba sila sa langit o dili? Baka tuba sila sa langit o dili? Baka to, kay ubang kaduna sa mga pagsabot, akong ipakita usa ka bersikulo, Marko chapter 16, mao kinang tubak. Kay ubang kaduna sa mga pagsabot nga, kinahanglan bautismo para pagpasalyo sa sala, pero sayo, kabalo na mong usa ka tulisan nga naluwas dito sa cross, tupan ni Jesus. Nakapabunyak pa siya, wala. Pero naluwas ba siya, wala. Asa siya napunta? Langit. Pinay sa bautismo, pinay sa pagtuo. Pagtuo. So, ang inyong maiba ng kabanini, the verse chapter 16, verse 15, palyok lantaon ang dalan sa langit. Unsa man ang dalan sa langit? Okay, atong basang sunituan. O siya miingon kanila, lumakaw kamo sa tibong nga kalibutan ug iwali ninyo ang mayong balita sa tanang binuhat, ang motuo o mapabautismo mamaluwas. Apanang dili motuo to pagahukuman sa silot. Kung basaw ninyo hangtod diri, baka sayo mo nga, kinahanglan bautismo. Pero sayo, kita nawa, verse 16, mutuo. Unsa itong tuwan? Para maluwas. Mayo, balita. Kayong unsa man ni, magpabautismo. Kayong kung walay bautismo, dili sila maluwas? Mao kinyang tubak. Apan. Atong basang gikan dinhi, 3:1. Apanang dili mutuo pagahukuman sa silot. Okay. Unsa man ang importante nga butang taliwas sa kaluwas o paghukom sa impero, no? Bautismo o pagtuo? Kung mangaluwas ang mga tao pina sa bautismo, kinanglan si Jesus mo yung sa manini. Ang mutog magpa-bautismo mamaluwas. Apan ang dili mutuo magpa-bautismo, hukuman sila. Kinanglan si Jesus mo yung sa manini, di ba? Pero ngano man hukuman sila? O kay wala pa sila nakabunyak o wala sila nakto. Mao nga walay lasong nga kinahanglan siya magpabunyak, di ba? Sakto ba? Sakto ba? Dahil duha ka couple para mahimong silang official couple, unsa man ang mas importante? Wedding ceremony, marriage certificate. Riso kayo? Para mahimo sila yung official couple, unsa man ang kinahanglan? Wedding ceremony, marriage certificate. Bisan pa walay wedding ceremony tungo sa kulang nga base, pero kung na marriage certificate, official sila o dili. Official couple sila, di ba? Yeah. Usa ka tao, kanan siya nga mag-eskwelahan dito sa UP. University of Philippines, UP. So, kuyog siya sa enrollment ceremony. Pero wala pa siya nakabayad. Walay certificate of enrollment. Bisa pa nakakuyog siya sa ceremony, mahimo ba siya sa student sa UP? Dili. Unsay kinahanglan? Certification. Nasa naman ninyo? So, unsay importante? Bautismo o kaluwasan? Kaluwasan. Sumao nga, mingo po si Apostol Pablo, unang Korinto chapter 1, verse 17. Kay niya to panaw, dakang mga tao kayo na sa mga pagsabong nga, mangalwa sila pinas sa bautismo, nakaduol sila kang Pablo para pakta sa bautismo, bisan pa wala pa sila naluwas. Sumamingo si Pablo sa manini, chapter 1, verse 17. Katong basang, surituan, kaya ko wala pagsuguan ni Kristo sa bautismo, kundi sa pagwali sa mayong balita, dili sa malamon nga mga pulong, aron dili mawalay pulos ang krus ni Kristo. Mingon si Apostol Pablo nga, ang lasong ano magipadala ko diri
kaninyo kay dili para pakatak sa bautismo, kundi para pagwali sa mayong balita. Puy pasabon ini nga unsay dalan sa langit. Bautismo, mayong balita. Mayong balita. Bautismo kay seremony na lang. Okay, nasa taman ninyo? Para makaila ang mga tao nga naluwas nako. Iyong nga testimony, iyong nga unang obedience. Nasa taman ninyo? Yes. Okay? Clear ba mo? Clear? Yes. So, sa diyang naluwas ta, nadawa na to ang Espiritu Santo. So, Ephesians chapter 1. Verse 13. Ephesians chapter 1 verse 13. Kaya akong basahon. Nga kaniya usap sa pakadungong ninyo sa pulong sa kamatuoran, sa mayong balita sa inyong kaluwasan, nga kaniya usap minto kamo, kipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. Yeah. Makita ninyo ang mga proseso, unsay mahitabo kung maluwas ang usa ka tawo. Okay. Walay bautismo din sa Besklo, di ba? Okay. Akong basahon pag-usop, pakadungong ninyo, para sa kaluwasan, unsa man ang iyang buhaton? Simba pagpaminaw. Yes. Pakadungong ninyo sa pulong sa tao, pulong sa kamatuoran. Pulong sa kamatuoran. Unsa man kamatuoran? John chapter 70 verse 70, imong pulong mao ang kamatuoran, Biblia, di ba? Ilabi na unsa nga natong paminawon? Mayong balita nga no, mayong balita lamang ang makatak sa unsa? Kaluwasan. Sakto ba? Sakto? Oh. Dili mayong pulong sa pastor. Guwapa ka. Tayo malipay ka, di ba? Guwapa ko. Bisang pang maminaw ka ka mga mayong pulong gikan sa preacher. Kining pulong kay dili makaluwas nimo. Nasa naman ninyo? Para maluwas ang mga tao, kinanglan sila maminaw sa sakitang nga pulong. Unsa man? Makasala ka! Nasa naman ninyo? Mayong balita sa inyong kaluwasan nga kanya usap, pero bisan pa mamina ko sa mayong balita para maluwas. Unsa akong buhaton? Kinanglan ko utuo. So mga Marcos chapter 15, makinusok kamo, tumuo kamo sa mayong balita. So, tumaw kay importante para sa kaluwasan, para maluwas ko, una sa tanan, kinana ko maminaw, di ba? O angay akong mahibaran. We should know. Pero bisa pa kabalo na kung sa man ang kaluwasan, pero kung dili ko mutuo, dili ko maluwas. So usahay, invite kay makasayo. Pastor, naluwas na siya. Naluwas na siya. Nakasabot siya. Pagsabot, pakto kay lahi. Para paktuo, yes, kinahanglan hustong pag-ila. Pero, bisan pa mitubag sila nga kabalo nako, nakaibalo nako, nakasabot ko kung sa man ang gibuan ni Jesus, pero kung dili siya mutuo, dili siya maluwas. Tayo para makatuo, unsay kinahanglan? Pakinulso. Repentance. Mao nga miingon sa Kristo, makinulso kamo. Makinusok kamo ug tumo kamo sa mayong balita. Sa patinuot, repentance pakto kay na konektado. Unsa man pakinusok, pagampo o pakabalik sa Dios. Pakabalik ikan sa sayong nga relihiyon, pakabalik ikan sa sayong nga doktrina, pakabalik ikan sa sayong nga sala. Sala kini. Dahutan kayo ko, kinopayog luwas ako. Inang na mahilos ng mga hunahuna, di ba? Sumao nga, akong kabala kakay, tayo sa mga brothers and sisters, yes, tuba kay mayo, tuba. Oo, naluwas ko pina sa dugo ni Yesu Cristo. Pero ano walay ebidensya sa kaluwasan.
testimonio importante, pero testimonio kay dili ebidensya sa kaluwas. Unsa man ebidensya? Ang iyong i-check kung nakapuyo si Jesus sa sulod nimo o wala. Ang iyong i-check kung naay Espiritu Santo sa imong sulod o wala. Dili ka alam. Okay? Ito importante kayo. So, minto kamo. Kayo unsay musulot. Kipakitan kamo sa Espiritu Santo sa saat. Yes. Unsa sa mga tao pakadawa sa Espiritu Santo? Pinay sa milagro, pinay sa pakampo, pinay sa kaluwasan. Pinay sa kaluwasan. Pinay sa paktuo. Dili pinay sa pakampo. So, takang mga tao kadin sa mga pagsabok kabay sa kaluwasan, o setting prayer, di ba? ABC salvation. Ginoo, sulot. I am ready to receive you. Ginoo, you are my Savior. Please come in. Kung magtawa ka sa manini dayo, makasulot si Jesus sa imong kasing-kasing? Kung ano man hinay ang tubag. Ginoo, come in. Dayo makasulot pa siya. Okay, I will come in. Buhay pa sa bunin nga kalwasan kayo sumala sa imong decision? Kalwasan kayo sumala sa imong decision. Kung maktawa ka niya dayon, malwas ka, pero kung dili ka maktawag, dili ka malwas, buhay pa sa bunin nga key point sa kalwasan kayo, dili iyaha, kung dili akwa, di ba? Sayo. Makasulog pa si Jesus Cristo sa imong kasing kayo, pisa pang naidakang mga sala? Dili. Salmo chapter 5, ang dus kayo dili makauban sa sala. So mga mingon sa Kristo sa panahon ni Jesus, limpyoan mo kasing-kasing una. Dili siya makasulo sa imong kasing-kasing pina sa pakampo. Pisa pa makampo ka, dili siya makasulo. Sa una, naka-counsel ko sa usa ka patanon na babae, the college student. Sa katapusan nalwa siya, so nakasimba siya umayo karon. Sa wala pa siya naluwas sa diyang nakakaunse ko ba niya, akong gipangutanon. Naluwas na ba ka? Oo, naluwas ko. Kiyusan niyo pa kaluwas? Pastor, 2 years ago, sa diyang nakampo ko. Nakasulo si Jesus sulon ako. Kanay, nakauban siya, uban ako. Kung sa may mga sala, napasalo na ba yung mga sala? Wala pa. Kagabi, nakabuak ka o sala? Oo, nakabuak ko sala. Saan ka mapunta? Pero bitubag ka nga, naluwas na ka. Naluwas na ko. Tayo bitubag na ka nga, makato ka sa langit. Nakato ko sa langit. Pero karon dili ko makato sa langit. Naluwas ba siya? Wala. Naglibog siya. Nakonfuse siya. Ano ma ako gitubag nga, naluwas na ko? Pero kung akong giuna-una nga sala nga akong gibuak kagabi, dili ko makato sa langit. Nahimo ko baka sa paguso. Nangutara siya ka na ko paguso. Kayo na unsaon? What should I do? Yeah. Okay. Maminaw pag-usok. So anyway, nakapaubos siya, naluwas siya. Kaluwasan kay dilipin sa pakampo, di ba? So, Ephesians chapter 3, verse 17. Ephesians chapter 3 verse 17. Okay, atong basahon. Aron si Kristo pinay sa paktuo, magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing, aron nga kamo sa kipagamot o kipaugmat diha sa ugma. Si Kristo magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing, pinay sa pakampo, pinay sa paktuo. Pinay sa unsa? Tayon. Unsa na to pakato? Pina sa pakampo, pina sa pakpaminaw. Yes, pakto, kikan sa pakpaminaw, kikan sa pulong ni Kristo. Bago nga, pisang paok, nakampo siya para pakpaw ni Kristo, pisang paok, nakto siya nga, nakasulong na si Jesus sa sulong niya, nakasulong na ba si Jesus? Wala. Ano man? Akong gipangutan siya, sa niya, nakakounsel ko niya, nakapaminaw ba ka sa mayong balita? Kabalo ba ka kung sa mayong balita? Wala siya kabalo. Ano ma? Wala siya nakapaminaw. Okay? Nasa tama ninyo?
Madawan nimo si Kristo pina sa pag-ampo? O dili? Dili. Kung walay paktuo, dili siya makasulot. Kini pakto kay pakto sa kaluwasan. Nasa naman ninyo? Yes. Importante. Sure ba mo? Kung naluwas mo, sa'yo nga sapton. Huh? So, ABC salvation kay sayo, dili biblical. Dili gibasa sa Biblia. Okay, main chapter pag-usap. Unang Juan, chapter 4. Okay, akong basa pag-usap. Mga anak, iya kamo sa Dios. O kamo nakadaw kanila, tungkay siya nga anak kaninyo, yung Espiritu Santo, labi pang dako kay sa anak sa kalibutan. So, mao nga, sa diyang naluwas ko, si Jesus kay nakasulo sa akong kasing-kasing. Sakto ba? Yung nga Espiritu Santo. Sumaw nga, kung maktuman ka sa pulong sa Diyos, malipayo ng Espiritu Santo. Pero kung maksupak ka, babalakagyod ang Espiritu Santo. Kung makampok ka, malipayon siya. Pero kung dili ka makampok, babalaka siya. Kung makbasa ka sa Biblia, malipayon siya. Pero kung dili ka makbasa sa Biblia, babalaka siya. Siya kay sulod nimo. Dili siya makagawas. Kay maukin niyang grantya sa kaluwasan. Huh? Dayon, kinsa itagya sa akong kinabuhi? Ako o Espiritu Santo? Kinsa itagya? Ako o Espiritu Santo? Ako kay sama sa balay. Kinsa itagya? Espiritu Santo. Tayo sa mga Kristiyanong kinabuhi. Pag kinabuhi, dili sumala sa akong kaugalingon, kung dili sumala sa kabubudon sa Espiritu Santo. Mao kinyang Christian life. Nasa naman ninyo? So mga nangin ng Biblia, huna-huna sa unot kay kaaway. Ano man? Huna-huna sa unot, huna-huna sa Espiritu Santo kay nakaway. Unsa man huna-huna sa unot? Dili ko buhato sa church. Unsa man huna-huna sa Espiritu Santo? Apil ka. Unsa man huna-huna sa unot? Dili ko makpasa sa Biblia. Unsa man huna-huna sa Espiritu Santo? Basaha. Unsa man huna-huna sa unot? Dili ko makampo, dili ko ganahan, kapoy ko. Unsa man huna-huna sa Espiritu Santo? Makampo ka. Ayaw makundang sa pag-ampo. Huna-huna sa unot, dili ko mo obay sa church. Unsa man huna-huna sa Espiritu Santo? Mag-obay ka sa church. Unsa man huna-huna sa unot? Dili ko ganahan niya. Dili ko makahiguman niya. Pero unsa man ang huna-huna sa Espiritu Santo? Higumaw ninyo ang kaaway. Unsa man ang huna-huna sa unot? Ayaw magsakripisyo para sa church. Unsa man ang huna-huna sa Espiritu Santo? Magsakripisyo ka para sa mayong balita. Unsa man ang imong gisunod karon? Kumusta man imong kinabuhi? Nakinabuhi ba ka sumala sa huna-huna sa Espiritu Santo o sumala sa huna-huna sa unon nimo? Importante occasion. Roma chapter 8, verse 9. Roma chapter 8, verse 9. Kinsa ang Kristiyano? Mao kinyang conclusion. Who is Christian?
Who is Christian? Roma chapter 8 verse 9. Atong basang sunituan, apan kamo wala diya sa unod, kundili sa Espiritu, kung matot nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya kaninyo, apan kung adunay tao nga wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, kini siya dili si iya. Bisan pa nakasimba ang ubang nga mga tao, pero kung wala sila nakadawang ni Kristo, dili sila tino nga Christian. Bisan pa naingon sila sa ilang kaugaling nga Kristiyano ko. Pero kung walay si Kristo sa iyang sulod, dili siya Christian. O nasa taman ninyo? Puy pasabon ninyo kung walay kaluwasan, dili sila Kristiyano. Kaya unsa man ebidensya nga Kristiyano ko. Nakpuyo si Kristo sulod nako. Sa di basin na experience nga nakabisa mo sa house to house adi ang evangelism, di ba? Basin nakatawang mo sa manini. Ayo. Pero kung naitao, naiting, di ba? Oh! Pero kung walay tao, bisan pa magtawag ka. Ayo, tayo naiting o wala. Hilong kayo, di ba? Hilong kayo. Hilong. Pero kung naay tao sa sulod sa balay, babatin mo nga naay balay, naay tao, di ba? Usahay, na adun ako yung experience nga nakabisa ko sa usa ka balay. Siya kay kahiyang kayo. Gi-invite siya takamahigayon. So nabatipon niya nga nakabisa nako. So hilom siya para makahunan ko nga walay tao. Pero dahil kamay tingok. Pero bisa ba akong gitawag, ayo, walay tingok, walay tuba. Pero kung nakapaminaw ko pa kayo, nadung nakuang tingok. Dapat niya ko, nahi tao, sulo. Pero dili siya ka na nga mugawas. Kung nahi Espiritu Santo sa imong kasing-kasing, makita nimo ang ebidensya. Kay si Espiritu Santo kay tilihilom. Espiritu Santo kay magabuhat kada adlaw. Kay Espiritu Santo kay Espiritu ni Kristo. Mao nga tino nga Kristiyano kay makatubo. Tungod ni Jesus. Importante kayo. Kinsay Kristiyano sumala sa Biblia. Kung adunay tao nga wala magpaton sa Espiritu ni Kristo, kini siya dili siya, di ba? Kini siya dili iya. Kamo wala diya sa unod kun dili sa Espiritu, kung matot nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya kaninyo, sila kay Kristiyano. Espiritu ni Kristo mao nga kung na Espiritu Santo sumala sa Biblia nga nahi mga bunga sa Espiritu Santo. Ato bang sa akong balay, do nahi takalaman si trees, so kano nahi mga bunga. Kung na Espiritu Santo sulong nimo, makagula ang bunga sa Espiritu Santo. Usa man bunga sa Espiritu Santo? Atong ang taon, Kalasya. Palyong i-check ang imong kinabuhi. Kung naa o wala. Kalasya. Chapter 5. Verse 22. And 23. Mao kinyang bunga sa Espiritu Santo, mao kinyang ebidensya sa kaluwasan. Kalasya chapter 5, verse 22-23. Kaya itong masahon, surituan, apan ang bunga sa Espiritu mao kini ang guguma, kalipay, pakitay, pakamapayilubon, tapaka mahiknukuloogon, pakaayo, tapaka matinumanon, pakaakop, pakbugong sa kauganingon, patok sa maong mga butang, walay kasuguan. Taliwa sa mga siyam kabong mga bunga, na makabahin ta sa tulo ka bahin,
Okay, tanawa. Guguma, kalipay, pakitay. Mao kinyang usa ka part. Part A. O pagkamapaulibon, pagkamahinuklogon, pagkayo mao kinyang ika-duha ka bahin B. O pagkamatinumanon, pagkaakop, pagpugong sa kaugalingon mao kinyang ikatulo ka bahin. Yeah. Total pila ka buok? 9 ka buok. Siyang ka buok. A. Guguma, kalipay, pakitay kay mga bunga taliwala sa Diyos o panako. O pagkamapailubon, pagkamahinukulubon, pagkaayo. Mao kinyang bunga taliwala sa mga brothers sisters. O pagkamatinumanon, pagkaakop, pagpugong sa kaugalingon mao kinyang mga bunga gikan sa personal Christian life. Makita ba ninyo gikan sa imong kinabuhi? Ilabi na unsay pinaka-importante? Guguma. Guguma. Guguma kay pinaka-importante nga ebidensya sa kaluwas. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa Diyos. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa iyang pulong. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa iyang iglesia. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa mga iyang mga anak, brothers and sisters. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa mga lost souls. Kung naluwas ka, mahigugma ka sa tanan ng mga iyang mga butang. Mao kinyang unang ebidensya sa kaluwasan. Makita ba ninyo gikan sa imong kinabuhi unsa man imong gihigugma karon? Kaluwas na kay dili knowledge. Kalipay. Kung naluwas ka, makakalipay ka tungo sa Christian life. Makakalipay ka tungo sa evangelism. Makakalipay ka pinay sa sakripisyo diya sa church. Kini kalipay kay dili kalipay sa kalibutan. Kini kalipay kay dili kalipay sa sala. Sa una, dalipay ko tungo sa sala. Sa una, dalipay ko tungo sa mga kalibutanon. Pero Kristiyano kay malipay tungo sa evangelism, tungo sa fellowship, tungo sa Christian life. Kumusta ka? Asa man ang imong kalipay? Sa king? Sports? O sa evangelism? Sa Christian life? Asa man ang imong kalipay karon? Pakitay. Bingon sa Kristo, pakitay kaninyo. Kini pakitay kay gikan sa kaluwasan, dili gikan sa dakong bahandi. Kung madaw nimo ang dakong salapi dayon, ba enjoy ba nimo ang pakitay? Kining pakitay kay peke, mawala paspas. O paka mapailubon, tapaka mahinukulogon, pakaayo, tapaka matinumanon, pakaakop, pagpugong sa kaugalingon, yes, mao kini ang bunga sa Espiritu Santo. Kung naay Espiritu Santo sa sulod nimo, makita ninyo ang tanan. Bisan kamay, hinay-hinay kini mga bunga kay nakadakhan. Tanawa, naay usa ka kahoy. Sa sinugtanan, dili makitang bunga, di ba? Pero kung buhi kining kahoy, makita ba nimo ang bunga suno o dili? Makita. Bisan pa dili makitang bunga karon kay bagong kahoy, hinay-hinay makita nimo ang bunga. Pero sa sinugtanan, kamay. Sa manitaliwa sa mga brothers and sisters, bisan pa dili makitang mga bunga karon, pero kung makaobay na sila sa iglesia Mayo, kung mapagamon mo diya sa iglesia Mayo, kay hinay-hinay mamunga ka. Pero sinuktan na kamay. Kamaying guguma. Kamaying pakahakop. Kamaying papainugsanon.
Pero kung mag-abide ka again and again, basta ka mga bunga o kanang bunga kay nakadako. Guguma. Hinay-hinay, nakadako. Inyo kada adlaw nakalantaw ko sa kalamansi tree. Sa sinuktan na magamay. Pero kada gabi ay ulan, kahaya kada adlaw, after 1 week, after 2 weeks, nakita na ko nga mas dako. Mao kiniyang ebidensya sa kinabuhi. Kumusta man ang bunga sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi? Nakadako ang guguma? Taliwa sa mga brothers and sisters? Atubangan sa Diyos? Atubangan sa Biblia? Hinay-hinay nakadako ang guguma o hinay-hinay nakadyutay? Nakadako ang guguma sa kalibutan? Something wrong. Kumusta man imong mga bunga? So we should think about carefully, right? O kini mga bunga, mao kini ang personality of Jesus Christ. Mao kini ang kinaya ni Jesus Kristo. So Galatia chapter 4, kung magtubok ko diya sa Ginoo mayo, hinahinay mahitabo ang kinaya ni Kristo pinay sa atong kinabuhi. Galatia chapter 4, verse 19. Kaya atong basang sunituan, mga anak ko, tungod kaninyo, bibalik ang akong kasakit, hangtod nga si Kristo mataw sa sulot ninyo. Yes. Tungod kaninyo, bibalik ang akong kasakit, hangtod si Kristo mataw sa sulot ninyo. Sulot ninyo. Hinahinay, makita ang kinabuhi ni Jesus. Kumusta man imong kinabuhi? Makita ba nimo ang kinabuhi ni Jesus? Imong pulong, imong hunahuna, imong kinabuhi kay sama ni Jesus? Hinahinay bataw si Jesus sa sulong nimo? Hinahinay mabago ang imong kinabuhi sama ni Jesus? O imong kinabuhi kasama ni Satanas? Kumusta man imong kinabuhi? Makita ba sa mga silingan, kikan nimo nga, siya kay tino nga Kristiyano. Makita nako si Kristo sulod niya. Makasulti ba ang mga silingan kanimo? Unsa man ang imong kipakita kanila? Kada adlaw, kinabuhi sama sa mga tawo nga dili ruwas o kinabuhi ni Kristo? Unsa man ang imong kipakita sa atubangan nila? Atubang sa imong silingan, atubang sa imong pamilya, unsa man imong kipakita? Si Kristo ug mga kalibutan. Kabalo ba mong ano man kitawag ang mga naluwas kay Christian? Christian. Mao kini ang pilino nga name, di ba? Christian. Christian. Unsa ka lugan? Unsay kaulugan? Katong nagasimba o katong nakadawa ni Kristo? Yes, katong naluwas. Ang mga tao nga nagpuyo si Kristo atong itawag Christian. AN means tao, di ba? Ang mga tao nga nakadawat Christ. Ilabi dito sa Antioch Church, nakatudulo si Apostol Pablo, nakatudulo ang mga apostol, sulo sa 1 year, mga brothers and sisters sa Antioch Church kay nakakinabuhi sama ni Kristo, mao nga, kitawag sila nga, Kristiyano. Nga naman, dili tungkol sa pagsimba, kundi tungkol sa ilang kinabuhi. Gawa chapter 11, Acts chapter 11, verse 26.
Okay, Gawa. Chapter 11, verse 26. Katong basa sa ituan, ug sa hingkapulagan niya kini iyang gidala sa Antioquia, ug nahitabo nga bisan sa tibong nga usa ka tuig bitipon sila sa iglesia, ug natudulo sa dakhan nga katawan, uga ang mga tinun-an kipanghingalan pag-una nga mga Kristiyahanon dito sa Antioquia. So kadato gitawa ang mga naluwas na Christian. Christian ano man? Ilang kinabuhi kay sama ni Kristo. So kung naluwas ko, dakinang ko makinabuhi, na para ni Kristo, sama ni Kristo, di ba? Ang atong ipakita si Kristo wato sa mga tao nga dili luwas. So para nini kinahanglan atong panikamot. Kinahanglan atong panikamot. So kinahanglan ta dili makinabuhi sama sa uban ng mga tao nga dili luwas. Kung tino naluwas ka, kung tino naluwas ka, kanus ka makinabuhi para sa Dios? Sunod lang? Next year? After 5 years? Kanus ka makinabuhi para sa Dios? Kinahanglan ka makinabuhi karon. Kung naluwas ka, ay sunod dili karon. Kay busy ko karon dayon after 5 years walay busy life. Busy gihapon. Hangtod kano sa magsulti ka sa tubang sa Dios nga next time. Yung mga Kristiyano walay next time. Kung tino nga naluwas ka, makinabuhi ka para sa Dios karon. Dili sunod. So, Roma chapter 8, verse 12. Atong basahon. 3:1. Sa ingon niya na, mga igsoon, mga utangan kita, dili sa unot sa pakaginabuhi nga uyon sa unot. Ayaw makinabuhi ka, sumara sa kabubuton sa unot kung tino nga naluwas ka. Verse 13 to 14, atong basahon. Kay kung makinabuhi kamo nga uyon sa unot, mga matay kayo kamo. Apan kung tungod sa Espiritu, ipamatay ninyo ang mga buhat sa lawas, mga buhi kayo kamo. Kay sumara sa gidakhanon sa mga gidala sa Espiritu sa Dios, kini sila mga anak sa Dios. Kinsay children of God. Ay paligtuba ka, kinsay children of God. Katong nakasimba, katong nakinabuhi para sa Dios. Kung ikaw kay tino nga children of God, palyong ipakita. Dili pinay sa pulong, kung dili pinay sa tino nga kinabuhi, kadadalaw, sa imong balay, sa imong trabawan, sa eskwelahan, dili namang dili sa church. Kung imong kinabuhi kay lahi, sa church o sa balay, hypocrite kini. Diya sa church building, burak buotan, burak balaan, amen, hallelujah. Pero sa balay, kung makinabuhi ka sama sa uban ng mga tao dili luwas, unsa ka sayop sa tubangan sa Dios? Makalimbong ba ka sa Dios? Makalimbong ka sa mga brothers and sisters. Pero dili ka makalimbong sa Dios. Kung ikaw kay tino nga Kristiyano, dili namang dili sa church building, kundi sa imong balay, sa trabahohan, bisan asa, bisan kanusa, makinabuhi ka, iyong nga anak sa Diyos. Ayaw maghugaw sa pangalan ni Kristo. Kung tino nga naluwas ka, na importante nga responsibilidad. Tungkol sa Espiritu Santo, bisan pang murag lisong nga makakinabuhi para sa Dios, makabuha ka tungkol sa tabang sa Espiritu Santo. Yeah. Hebrews chapter 9, verse 14. Hebrews chapter 9, verse 14.
Chapter 9 verse 14, atong basang salituan. Dili ba labaw pa kayot ang dugo ni Kristo nga pinagi sa Espiritu nga walay katapusan, nakalas sa iyang kaugalingon nga walay bulning ngadto sa Dios, magahinno sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alaka sa Dios nga buhi. Yes. Espiritu Santo kay makatabang kanimo para makakinabuhi para sa Dios. Okay, nasa tama ninyo? So mao nga katong nakadawas sa Espiritu Santo kay babago. Dili tungo sa ilang decision, kundi tungo sa buhat sa Espiritu Santo. Kaya hinimdumi, kung wala Espiritu Santo, bisan pa ang naidakong decision, impossible nga mabago. Mabago mo, pinayin sa Espiritu Santo. So mga kung wala pa nabago hangtod karon, bisan pa ang nakasimba ka dugay, susyon ninyo ang kaluwasan. Ngano man, pareho gihapon ako. Ngano man gihapon nag-enjoy ko sa sala. Ngano man wala pa ko nakalabay sa sala. Ngano man nahiguma ko sa kalibot ng gihapon. Ngano man wala pa ko nakatubo. Ngano man wala interesado sa Biblia. Ngano man wala interesado sa mga evangelism. Ngano man gihapon pareho. Examine your face. Suta ninyo ang inyong pagtuo. Kung naay si Kristo o wala, mao kinapulong ni Pablo, di ba? O ikaduhang Korinto, chapter 13. Mao king importante nga leksyon, ikaduhang Korinto, chapter 13, verse 5. Unsa man ebidensya sa kaluwasan. Pagpuyo ni Kristo sa sulong. Ikaduhang Korinto, chapter 13, verse 5. Dili ka alam, dili hustong testimonyo, verse 5, atong basang sulituan, sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung ana ba kamo sa pagtuo. Sulay ang inyong kaugalingon kung wala ba ninyo hisayri mahitungod sa inyong kaugalingon nga si Kristo ana kaninyo. Kawas kong matud gayon nga kamo dunot ug kasing-kasing. Yes, unsa man ang ebidensya sa kaluwasan. Wala ka kabalo kung naay si Kristo sa sulong nimo? Wala pa ka nakahibalo karon? Kay palyok, examine your face. Dili hustong testimony. Kung walay buwas sa Espiritu Santo pinagini mo, kung walay mga bunga sa Espiritu Santo, palyong i-check. Hey, Pastor, akong tuba kay husto, di ba? Nalos na ko. Ayaw sa ligo ng imong tuba. Ayaw sa ligo ng imong testimonyo. I-check ang mga bunga. Matthew 7, miingon si Kristo, pinay sa bunga, mahila ninyo kung kinsa sila. Miingon si Jesus. Yes. Kung nadawan ako ang Espiritu Santo, na makatubok ko na siyang tabang. O, Espiritu Santo kay dili, mawala. Espiritu Santo kay dili mo gawas. Mao nga atong kaluwas kay dili mawala. Uba kay sa nga pagsabot, kung magpakugsayop, mawala ang kaluwas. Mawala bang kaluwas o dili? Dili. Tungo sa Espiritu Santo. Roma chapter 8. Verse 23. Ephesians chapter 4. Atong basahon una. Ephesians chapter 4. Chapter 4 verse 30. So mao nga Espiritu Santo mao ang grantya sa kaluwasan. Ephesians chapter 4 verse 13. Okay, atong basahon sa lituan. Ug ayaw ninyo papasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga diya kaniya kipatikan kamo alang sa adlaw sa paktubos. Asa unsa man ang adlaw sa paktubos dinis bersikulo? Pakapanaw. Ikadong pakabaling ni Espiritu, di ba? Bisa pang naluwas na kanang kaluwasan kay kaluwasan sa uno, kaluwasan sa Espiritu. Kaluwasan sa Espiritu. Unang Pedro chapter 1 verse 9, kaluwasan nga akong gidawat kay kaluwasan sa kalak.
salvation of spirit. Pero gihapon naay unot nga wala pa nabago. Kano sa akong lawas kay mabago sa lawas ni Jesus? Sa diya mubalik sa Kristo. So hangtod sa ikadong pagkaban ni Kristo, mugawas ang Espiritu Santo dili. Dili mugawas. Kay kipatitan, ha? So kipatikan ang Espiritu Santo. Sama sa seal. Kung naay kontrakta, to naay notarization, di ba? The seal, dili mawala. Mao kinya grante ang nga kining kontrakta kay epektibo. Unsa man ang ebidensya nga akong kaluwasan kay epektibo gihapon? Espiritu Santo. Yeah. So Espiritu Santo kay nakasulod nako para paktabang nimo. So mao nga pagkaon sa kaluwasan, dumadawa sa mga Kristiyano ang tabang sa Dios. Babati nimo ang tabang sa Dios. Bisan kano sa bisan asa, babati nimo ang tabang sa Dios. Ngano man? Espiritu Santo mao ang katabang. Yeah. Sumula sa Biblia, Roma, 1 chapter 14, mas mayong lantaon uban sa English version. Roma, 1 chapter 14, verse 16. 16. Okay, atong basahon. Kung ako magaampo sa amahan, ug siya magahatag kaninyo og lain nga mangninipay, aron siya magpuyo ubang kaninyo sa walay katapusan. Yes, dinhi sa bersikulo mangninipay, comforter. Sa Tagalog version, at mayong balita version sa Cebuano, magtatabang. The NIV version, English, the counselor. New King James version, helper. Kinsay helper? Espiritu Santo. So mga sadyang, evangelize ka sadyang makinaboy ka para sa Dios, kinsay mutabang nimo? Espiritu Santo. Espiritu Santo kay mutabang nimo. Yeah. Okay, nasa naman ninyo? Bakit importante? Ang ito may barang nga, nakapuyo si Jesus sulod nako. Baho nga makasali ko niya, matawan ako ang tabang gikan niya, o mabago ang kasing-kasing, mabago ang kinabuhi. Tungod sa Espiritu Santo. Yeah. Pero ang mga brothers and sisters sa Corinto Church, nakalimot sila nga, nahay sa Kristo, mao nga, nakabuha sila sa sala. Tukay nalimot nila nga, nakalimot sila nga nahay sa Kristo, mao nga, nakabuha sila sa pakikilawas. Tukay wala sila kabalo nga nahay sa Kristo, mao nga, nakaaway sila sa usa-usa, taliwa sa mga brothers and sisters. So mga miingon sa Apostol Pablo, unang Korinto, kanunay, wala ka kabalo kung nahay Espiritu Santo? Wala ka kabalo kung nahay Espiritu Santo sa imo kasing-kasing? Ngano man nag-away mo sa usa-usa? Ngano man nagdumom mo sa usa-usa? Ngano man nagpuang mo pakikilawas? Ngano man nagpuang mo dautan? Ngano man wala ka kabalo nahay sa Kristo sa sulod nimo? Kung nalimon nimo, si Jesus Kristo nga nagpuyo sa imo kasing-kasing, anang panahon na makabuak ka og sala. Anang panahon na makaaway ka. Anang panahon na masku ka. Anang panahon na makadumok ka. Kung nanimo kang nga na Jesus Kristo. O, dili lamang sa akong kasing-kasing. Asa si Jesus Kristo? Dili sa iglesia. Dili building, mga brothers and sisters, di ba? Sakto ba? Kung kabalo kang nga na Jesus Kristo, unsaon nimo pakadumo sa mga brothers and sisters? Kung nakto kang nga na Jesus Kristo karon diri, unsaon nimo pakalekramo patok sa church? Kung nakto kang nga na Jesus Kristo karon diri, how can we fight each other? Sakto ba? Kung nakto ko nga na Jesus Kristo, unsa nako pakabiyag ikan sa church? Kung nakto ka nga na Jesus Kristo diri, makapaubos ko. Kung nakto ka nga na Jesus Kristo diri, makaamping ko bisan unsa. Sa diyang mag-isurya ko, makaamping ko. Masakitan ba ang sila?
Masama yung hilong ko. Kung nato ka nga nais sa Kristo, you can be careful. Pero kung nalimot ko nga nais sa Kristo, dahil nga makamistake ko. Importante kayo. Nais sa Kristo sulong nimo wala. So, angay mo ampingan, bisan unsa, di ba? Nais sa Kristo diya sa church wala. Naa. So, mao nga, naglantaw ang Espiritu Santo sa akong kinabuhi o iglesia. So, kung naisa yung nga kinabuhi, kung naisa yung nga buhat, kinsay magtudulo kanimo? Espiritu Santo. Salmo chapter 32, Psalm chapter 32, verse 8. Okay, Psalm chapter 32, verse 8. Okay, atong basahon sa ituan. Igapahamatungon ko kanimo o igatudulok ko kanimo ang dalan nga imong pagalakdan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambak kanimo. Bisan asa, bisan kanusa, kinsay nang lantaw nimo? Ang Dios. O kung imong buhat kay sayo, kinsay magtambang nako? Kinsay magtambang nako? Ang Diyos. So, ubang kaya na sa nga pagsabot. Kay sa diyang pakpami sa Bible, sa diyang maminaw ko sa sermon, dahil nga mapadaya ang akong kasingkan, di ba? Dahil nga mapadaya ang akong hunahuna, dahil nga mapadaya ang akong sa nga buhat. Kaya ubang kaya na sa nga pagsabot. Kinsay nakaisurya ka ba nini sa pastor? Kinusa niya pa kaibalo nini? Wala ko kabalo. Kinsay nakaibalo? Ang Diyos. Pastor, instrumento na lang. Diyos, magampo ko sa manini, Ginoo, unsay mahayong mensahe para sa mga brothers sa karong semana. Kabalo na ka, kung sa mga pangitabo, kung sa mga kahimtang sa mga brothers sa Ginoo, mga palyog, hatagi ko og mensahe. Payo hatagi ko og tulong para nila. Wala ko kabalo, pero kabalo ka. Wala ko kabalo. Pero kinsa na kaibalo? Ang Diyos mo, amazingly, pero sa pagpaminaw, papadayak ang akong kahintang, di ba? Usahay mga dulok ko. Usahay sakitan kayo. Kaya kabalo ng Diyos. So, I will instruct you and teach you in the way you should go. Mga kilason, ngano man kinata maminaw sa sermon. Sa taman ninyo, dili para paktambong, kundi dili para illa kung sa manang akong buhaton. Okay, nasa taman ninyo? Yeah, importante. Yeah. So, to kay na Espiritu Santo sa sulong nako, kinatamak pa sa pisang unsa para sa himay sa Dios. Okay? Last polo. Unang Korinto chapter 10, verse 31. Nalipay mo, last polo. Mayong balita yung Kristiyan kay last verse, di ba? Unang Korinto chapter 10, verse 31. Okay. Atong basahon, sweet one. Busa kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Yeah. Importante, bisan unsa, sa diyang magpuak ka sa bisan unsa, palyog hunahon-naon. Kung mao kini ang himaya sa Dios o dili. Nasa naman ninyo? Bisan unsa. Puy pa sabi nga motibo ka importante.
motivo. Acaba sa trabaho. Para kinsa, para nako, para sa Diyos. Importante kayo. Eskwelahan. Para nako, para sa Diyos. Kung akong buhat kay dili para sa Diyos, mas mayo nga mag-undang. O, mas mayo nga magbuhat para sa Diyos. Kung nanglibog ka, kung sa man ang kabubuton sa Diyos, mas mayo nga mapakounsel. Pastor, unsay mayo? Unsa ka mahayong question? Bali pa ng Diyos. I am welcome always. Kung kinang na-counsel ni, bisan kamay butang, ayaw maulaw. Mao nga kipadala ko diri para paktabang nimo. Ay, ulaw ko sa pangutana. Ulaw ko. Ay, ulaw. Ask. Tayo, buhatag ang Diyos solution kanimo. Unsa ka wayong chance. Lain nga mga vision branch, bisa pa kanan sila nga mangutana, walay pastor. Unsa ka lisod. Pero kamo, naib, osayin pa sa diri. Bisang kanusa, makapangutana ka. Pastor, unsay mayo? Unsay mahayong kabubuton? Unsay kabubuton sa Diyos? In this case, what should I do? Ask. Jesus said, ask, knock. Then who will give you answer? Yeah. God will give the answer to you, right? Pinasa Biblia. Kaya kinahanglan ta makuha sa bisang unsa para sa akong kabubuton para sa himaya sa Dios. Yeah, para sa himaya sa Dios. Bisan paktulog put, kinahanglan ko maktulog karo kay, kinahanglan ko mag-ebenal sa ugma. Unsa ka mahayong hunahuna, di ba? Kinahanglan ko bukahon lunch kay, kinahanglan ko makinabuhi para sa Dios karong hapon. Kinahanglan ko makanta, kinahanglan ko mag-practice kanta. Tayo kung walay kung kutong ko, liso nga makakanta. Salamat kayo sa Diyos kay naipakaw kay makakanta ko. Bisang kamayong butang. Ang itong buhaton ang tanan para sa himaya sa Diyos. Yeah. Okay. Takan salam sa pagpaminaw. Okay. So, just 2 minutes lang. Kay kahapon na isang question, tayo sa mga sisters. Okay. So, mas may nga magsulti ko. Okay. Kay atong nakatun na kaban sa Christian. So, mahayong question yesterday. Yeah. Kay tayo sa mga mothers group sisters, nalipay ko kay nakaistorya sila kaban nini, usa ka mayo. Dili ka ba sa kalibutan, di ba? Okay, question kay kung ubang nga mga tao kay mangutana kanato sa diyang mag-evangelista. Asa man ang inyong relihiyon? Kung sa'yo mahayong tubak, okay? So, yesterday, naituwa ka tubak, di ba? Una, kitang tanan, kaming tanan kay kikan sa Diyos. Dilita relihiyon. Ikadua, born again ta. We are born again Christian. Gusto mo ikatulo, gusto ba katubak lang nga? Musaman. Mo saved Christian. Musaman ini, mo anyway. Mo nakipipila katubak. Okay. Christian. Asa man ang bahayong tubak? Kung mangutan na sila kanimo, asa man ang imong relihiyon? What is your religion? Then unsay mahayong tubak? Okay, number one. We are from God. We are not religion. Number one. Hands up. Number two. We are born again Christian. Number two. Number three. Saved Christian. Okay. Unsay tubak? Tanan. Tanan. Baka tubak tanga. Kitang tanan kay kikan sa Dios dilita relihiyon. Hustong tubak? We are born again Christian. Hustong tubak? We are saved Christian. Hustong tubak? Pero, kinumdumi,
tanan ng mga tubag kay husto. Pero sa depende sa mga tao nga nangutan na, kinahanglan additional explanation. Example, we are from God, we are not religious. Tayo ubang kayo makasayop. Tayo kinsap ka. Something wrong? Kamu kay dili church? Tayo kinsa mo? Ubang kayo doon sa nga pagsabot. So mga kinahanglan additional explanation. Boy pa sa nini nga. Takang mga religion kay walay kaluwasan. Pero I am really saved. Sumaho nga, kinanang ka, maminaw, mauke mas mayo, di ba? Sa patino, bisan pa nakatubak ko husto, kung walay pakpamyan sa Bible seminar, dili sila maluwas. Yeah. Born again, also, mayong tubak pero problema kay dili sa Pilipina na nakama born again church, di ba? So, kinahanglan na additional explanation. Pero ayaw sa pasabot. Ako kay dili sama sa born again church. Dili mo mataw paguso pina sa paktambong sa born again church. Kinahanglan ka mamina sa mayong balita. Kinahanglan additional explanation. O saved Christian. Tayo makatubak sila. Ako po Christian. Akong pangalan po Christian. Dahil dakang mga Christian, di ba? Akong pangalan po Christian. Kikan sa pakatao, Christian ako. So, kinahanglan additional explanation. Bisan pa Christian ka. Bisan pa nakunaw ka nga Christian ka. Pero kung walay tino kaluwasan, dili ka makato sa langit. So, Matthew chapter 7 verse 21, dili ta na nga nagayong kanako gino makasulod sa langit. So, mga nga, unsa man ang bahayong additional explanation. Maminaw ta. Tayo makasabog mo. So, tanan na mga tubak tayo, tinoo. Okay, naka-confuse ang mga sister kahapon. So usa ka question, tayong kung nay certification nga kinahanglan ko magsulat, nay religion. Usa kong sulat Christianity. Christianity kay very good pulong kay Christianity napasabot group pa sa mga Kristiyano. Atong gitawag Christianity. Pero problem kay dakang mga Christian, dakang mga reliyon nga nagaingon sa ilang kawan Christianity kay sayo. Pero ako po, example kung wato ko sa Korea, kinahanglan ko magsulat sa information. Unsa man ang religion dayon Christianity. Sa pati ng religion po kay biblical word. Miingon si Apostol Pablo dito sa Athens. Sa inyo kasing-kasing nakita na ko nga nay dakong religious hearts. Religious heart kay gikan sa espiritu, konsensya. Tungo sa konsensya, ang mga tao kay adunay religious heart. Di ba? Religious heart. Kung sa mga iro, makampo ba sila? Ano man, walay religious heart. Yeah. Pero tanan ng mga religion kaya walay kaluwasan, mga makasulti nga religion kay lahi, di ba? Kita kay dili religion. Uso pustong tubak. So, kung kinahanglan ka magsulat sa information dito sa religious part, so isulat Christianity. Unsay problema, di ba? Ay dili kini problema, bisa pang magsulat ka mo, bisa unsa wala problema, pero basta mayo nga isulat Christianity. Christianity. Dili kini problema, okay? Yeah. Anyway, ito importante punto kay kung tino nga nalwas ko, wala. Bawa kita mas importante. Okay? Okay, nasa naman ninyo? Okay, lang salamat. Ayaw mag-confuse karon. Suka karon. Okay, mag-ampot ta. Daghang kayong salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya, nakatingog mi diri para pakpamina sa imong pulong Ginoo. Ilabi na among nakadunan ang kabahin sa Espiritu Santo nga nakasulot sa among kasing-kasing. Mga payog tabang imi nga makahuna-una nga na Jesus Kristo sulod nako aron nga makakinabuhi kami tapara ni Kristo o sama ni Kristo o sumala sa kabubudon ni Kristo Ginoo. Tapayog tabang imi nga makapalandong sa kabubudon sa Espiritu Santo kanunay aron nga makabuhat kami sa bisag unsa para sa himaya sa Dios. Salamat sa Diyos kay tungo sa imong dakong grasya, naluwas kami o nakatigom mi diri para sa fellowship.
Hangtod sa imong pagkabalik, tapalyog tabang imi nga makapadayon sa pag-alaga sa Dios. O ilabi na karong November na Grand Bible Seminar uban sa Korean Mission Team, hinami nga dakhanang makapil sa Bible Seminar o dakhanang makaamgo kung unsa man ang dalan sa langit aron nga dakhanang mga luwas Ginoo. Para nini, tapalyog kami taa ang mga tanan ng mga brothers sisters iyong mabili ng instrumento Ginoo. Daghang salamat sa Dios, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Salamat sa tanan. Kimakanta ta.